Kabataan sa lungsod sa Cordova ang nakadawat og bag-ong classroom gikan sa mga nagpaluyo sa Asian Carriers Conference. Kabahin kini sa community social responsibility sa maong grupo sa matag tuig nilang panagtagbo dinhi sa Sugbo. Dennis Tanok, Suginlimi. We are very much thankful. Dako ang pasalamat ni Ma'am Charito Sumalinog, principal sa Cogon Elementary School sa Cordova, Cebu, kay ang ilang tunghaan mao'y usa sa nahimong beneficiary sa Corporate Social Responsibility sa Asian Carriers Conference karong tuiga. Giangko ni Ma'am Sumalinog nga misamot nga nagkuwang ang ilang lawak sa ringan sa dihang nasunog ang duha nila ka classrooms ni adtong Marso. I would like to express my gratitude to the PLDT Smart Foundation for giving us school building. Ang mga sponsors sa Asian Carriers Conference mao'y mitabang og gasto ining 2-story school building nga dunay duha ka kwarto. Ang PLDT Smart Foundation na mao'y maimplementar niini subay sa ilang programa nga gabay guro. Every year, meron tayong Asian Carriers Conference at meron laging aspect ng CSR doon. Every year, nagpa-partner kami with ACC to choose a program or a school na kailangan ng tulong. Halos kompleto na sab ang maong mga classrooms kay duna ni mga armchairs, ceiling fan ug padong pang itaod ang blackboards. Kining tanan hinatag sa ubang partners sa maong foundation. Yung classrooms are part of the DepEd's Adopt a School program. At pag may nakikita kaming mga lugar na nangangailangan ng mga classrooms or daycare centers, tumutulong talaga kami para matulungan natin ang bansa natin. Di ba malaking ang kakulangan natin sa mga classrooms, sa school supplies, sa teachers. Upat na katunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova ang nahimong beneficiaries sa Corporate Social Responsibility sa Asian Carriers Conference sukad ni adtong miaging tuig. Gawas sa mga school building, padayon usab ang ilang paghatag og training sa mga magtutudlo. Dennis Tanok, News 5. Aron malikayan ang silot og multa sa masakpan nga mag-drive nga hubog, LTO mitambag nga dili na lang gyud mo inom kun mo drive. Usa ka public consultation alang sa implementing rules and regulations gipahigayon karong adlaw kabahin sa bag-ong balaod nga nagsilot ni adtong mo drive og sakyanan nga hubog. King Perez, Suginlimi. Usa ka public consultation bahin sa pagmugna sa implementing rules and regulations sa Anti-Drunk and Drug Driving Act ang gipahigayon sa Land Transportation Office 7 karong adlaw. Kini gisalmutan sa nagkalain-laing stakeholders sama sa law enforcement officers ug transport groups. Tumong sa consultation kung unsaon pagpatuman ng balaod aron dili usab kini maabusuhan ug mapanalipdan ang katungod ni atong madakpan. We are expecting the comments, the suggestions, the reactions of the stakeholders, no? Especially, say, on the fines, in the conduct of drug tests, in the conduct of regular apprehension or roadside inspections, the field, on their comments on the field sobriety tests, on how they will be implemented, will it not be violative of their Bill of Rights? Gikatakda sa propose nga implementing rules and regulations ang 0.05 nga blood alcohol concentration level nga mas ubos kun itandi sa Estados Unidos nga 0.08 gamit ang breath analyzer. Gawas nini anaasay sobriety test nga himuon kun gidudahang hubog ang usa ka driver. Kung nasakpang hubog ang motorista atol sa pagdrive niini, mapriso kini sulod sa 3 ka buwan ug multahan sa 20,000 ngadto sa 80,000 pesos. Best approach there is avoid drinking alcohol. Otherwise, you will be fined, you will be imprisoned, you will lose your entire life, normal life, because of accidents. You may even lose your life. Pipila ka mga motorista ang niuyon sa bag-ong balaod. Mas maaya sana na silutan ba para paano sila ba? Say, para matagam bitaw. Bisan pa nga kuan sir, dagko kay mga silot ani sir, 80,000 sir, kumasakpan sir. Para na ako. Mas maaya ko na napot araw nga di minum. Ang uban miangal sa mga gipropose nga silot tungod kay mahimo kining hinungdan sa korupsyon sa mga law enforcers. Inay mo bayad og mahal nga multa, mutunol na lang og kwarta ngadto sa mga law enforcers. Sama ni Victor Apare, 4 ka tuig na nga taxi driver, dili siya uyon sa kantidad sa multa. Kung mao sana ang kuan nila nga silutan ang mga driver, ang katong silutan katong dagko kayo nga
nga nagpalabi sa naas gobyerno. Pareha ng mga anomalya, di ba? Wa man kaya sila kapasilutan na. Corruption really begins with the heart. No? If you are really intent of committing graft and corruption, no, that would be done. But again, self-discipline and of course transformation from both of the stakeholders and the enforcers themselves. No, it will be very important as far as implementation of whatever laws, rules, and regulations is concerned. King Perez, News 5. Special treatment nga giingong gihatag ngadto sa kanhi Deputy Police Chief sa Bugos City sud sa prisuhan buot ipaimbestigar sa mga ginikanan sa batanon nga iyang gipatay. May reklamo ang pamilya sa biktima human sila makadwat og balita nga naghimo og iyang kaugalingong Pinoy-ana ng akusado sud mismo sa Bugos City Jail. Jenke Baguio, Sugin Limi. Nabalaka karon ang pamilyang Montes Claros suman masayri nga gitugutan matud pa si Chief Inspector Seferino Tabay ang kani Deputy Chief sa Bugos City Police nga makatukod og payag sud sa Bugos City Jail aron nga mahimo niyang kapuy-an. Dili makatugot ang pamilya Montes Claros nga dunay special treatment alang sa pulis nga nakapatay sa iyang 17 anyos nga anak nga gipusil ni Tabay niadtong Abril 5 ning tuiga. Namong ko nabati na mga istorya sakit kayo para sa mga ama na itagaan og special treatment si Tabay. Muna among gihangyo unta na tagaan pagtagad ang Kaganiha lang ni pahibaw-sab ang pamilya nga kumpleto na ang ilang dokumento alang sa administrative charge nga ilang ipasaka batok ang Tabay. Ang mga dokumento nagikan sa Napolco Manila nga gitahasan ni DOJ Secretary Leila de Lima nga mutabang pag-andam sa kaso. lipay min dako sa tungod sa tabang ni Ma'am Leila de Lima na iya yung gipalihok kanyang mga tao dili namo. Ang NBI ni bisita na sabling bag-o lang sa ilang panimay aron pag-imbestigar sa maong kaso. Kahinumduman nga gipusil sa kani Deputy Police Chief sa Bugo ang Batanon nga si Vincent Paul Montes Claros kinsa uyab sa iyang anak nga babay. Jenke Baguio, News 5.